Tay, ngano ka ng apple ay butang mang ginas ba sa litson? Kuan, di man gud na masakto sa lubot. Maong sabak ba na lang gibotang? Ay, Pa, paliti ra ba kog bula? O, unsa to anak? Magpapalit kag bula? Kun mauna, dili na di kabayot na. Basta pa, paliti lang yun kog bula. Oh, sige sige. Way problema na anak. Basta unya, iniganto na kong merkado. Palitan ta kag bula. Duha abaya pa ha? Way problema, way problema. Bisag pila pa ka bula nak. Ang importante nga lalaki ka na. Pero yun na, nga duha man ka bula mo ipapalit. Naamanggod ko'y tagaan sa isa pa. Unya ang isa, akong pikason. Nga pikason man. Kaya ako magunang ipapilit pa, aron mo ugdo ning akong dughan. Onso Ug kanang isa, ihatag na ko sa kong laki. mapatay ta ka for kopyo. ay, Sorry kung namakako nimo. Nga pisot ako. Sana lumayo ka na lang. Sana umiwas ka na lang. Maiintindihan ko ba yun? Pero magpatuloy naman ko ugma. Congratulations. ay,